mga pagbasa karon og daghan tag magatunan nga mga leksyon. Pero aron natay pamalandungan karon na ako'y duha ka punto nga i-share kaninyo, no. Gikan sa unang pagbasa, no, sa last part niya na ay nag-ingon, paningkamuti ninyo ang pagpakigdayet sa tanang tao ug sa pagkinabuhi nga balaan kay gawas na ini walay makakita sa Ginoo. Pagmatungon kamo nga walay usa kaninyo mobiya sa grasya sa Dios. Ug matungoni nga walay usa kaninyo nga maisama sa mapait nga tanom nga motubo ug makahasol sa uban pinaagi sa hilo ni ini. Mga kaigsuonan, naa sa last part sa atong unang pagbasa ang basic rule sa human relationship or sa social harmonious coexistence, no? Kay giyawhag man ta sa pulong sa Ginoo karon, no, sa pagpakigdayet sa tanang tao, no? Peaceful living, harmonious living. Then napadyoy diri nga matungoni nga walay usa ka ninyo nga maisama sa mapait nga tanom. Kini gyud kay, di ba, sa atong katilingban, sa atong pamilya, no, sa atong working place, nagyoy mga tawo nga mahisama sa pait nga tanom, no. Mo scratch yun kaniya, mukatulang imong panit, no. Mo istorya kaniya, mausab ang imong mood, mo duol kaniya, murag wanay paglaom, di ba? Nay mga tawo sama ni ini sa atong katilingban. Pero nag-ingon ang same reading, paningkamuti ninyo ang pagpakigdayet sa tanang tao ug sa pagkinabuhi nga balaan, no, kay gawas ni ini walay makakita sa Dios. So mga kaigsunan diha ni Kristo, oo, tinuod na naay mga tawo nga lisod kayo higumaon, no? Pero kining mga tawhana mismo ang nanginahanglan sa atong paghigugma. Naay mga tawo nga lisod sabton, pero kanang mga tawhana sila gyud ang nanginahanglan kaayo labaw sa tanan ug understanding. Mahutdan tagpahilo busahay sa atong mga katilingban, sa atong mga kaigsuonan. Oh, it's normal. It's okay to feel that way. Pero maningkamot gihapon ta, nga taas-taas ang atong pailob, kay diha sa atong pagpaningkamot, no, pagkugi sa pagpakigdayet sa tanang tao, ilabi na sa mga lisod, no, nga higugmaon, lisod sabton, ug lisod pa sa iloon, diha mo gawas ang atong pagkatinunan, no? Diha mo gawas nga aniya nato ang grasya sa Ginoo. That's why in the same reading it says, pagmatungon kamo nga walay usa ka ninyo mobiya sa grasya sa Dios, no? Ang mga pagsulay, ang mga paglisod, ang kalisod nato ug ang mga temptations nga naa sa atong kadaadlaw nga kinabuhi, nga atong struggle, no? Make sure nga we are always within the grace of God. Ug dihaman ang grasya sa Ginoo man ang tuburan sa atong gahom, tuburan sa atong pahilog, tuburan sa atong understanding, tuburan sa atong forgiveness, no? Let us remain in God's grace. Second point is gikan sa atong ebanghelyo. No, makarelate gud ko sa experience ni Jesus karon, no? Niuli siya, nangadto sa ilaha. Then pag-abot niya, nangutahan na sila, kinsa man na? Dili ba na si Panday, anak ni Jose? Di ba yung igsuon sila Santiago, sila Simon? Oh my God. This is very, very missionary-like. Kaya bitaw nga muulin ako sa amo ha. Then, wala sila kailan ako, wala na ako'y bungot. No? Akong buhok puti na, hapit na mawala po, padung na ako upaw. No? Ang samot na kog itom pod. Wala sila kay ba kinsa man na. No?
Makaibaw ra gyud sila nga pare ko nga ng Domingo, kay magmisa man ko sa among kapilya. Ngayon gud sila, dili ba ka na ang anak ni Sir? Retired teacher. Di ba yang mga igsoon nga babae, diha murag ambot, way klaro ang ilang lifestyle, no? Dili ba siya ang boy nga before nga usa sa mga ang sa tawagan ni kauban na to mga hoy sayo sa buntag, kauban na to magduog football, no? Di ba siyang nangawat sa banana sa likod sa balay? Yun na imagine kay sa panahon na mo man good kay way electricity. Basta gabi-gabi na gamay, kung gutom ni mga tumi sa mga oranges, mga lychees, mga prutas, ngawat mi gamay oy. Pero mga opisal pud mi pag Domingo, no? Good boys gyapon, no? So nga na, no? When I go home, I realize good nga kung bisan unsay akong isulti, ang akong wali, no? Bisan unsa pa ipakita nako nga this is a different person, no? This is me. Sa version nga gitawag ko sa Ginoo sa pag-alagad kaniya nahimong misyonero sa Pilipinas. Dili gyud sila mo tuong. Maglisod gud sila mo dawat. Nga gumikan sa wala ang Dios pwede maghimo og propeta. No? No, from the something that's nothing, God can create a beautiful prophet, a beautiful savior. Ang problema diri kay gibutang nila sa box si Jesus. Kailaman miya na niya, kinsa man siya. Asagi ka ng iyang gahom, asagi ka ng iyang mga kaalam. Mga kaigsuunan, usa sa mga balabag or babag sa growth of a person, no, is putting somebody in a box. Sa novitiate na ako, na ay usa ka saying nga, it will always remain with me. And it says, the biggest room in us is the room for self-improvement. No? Sa mga kaigsuunan, giyawha ko mo kamo karon, diliunta nato, ibutang sa usa ka box ang tao. Kay naay oportunidad kanunay nga ang iyang pagkatao mo improve gyud, no? Ang iyang kaayuhan mo improve gyud, no? Ang iyang pagkaanak sa Dios mo manindot gyud, no? So mga kaigsuonan sama sa nahitabo ni Jesus, we have to believe, no? In God's own ways, everybody grows. In God's own ways, everybody can become an instrument of salvation. That in God's own ways, He can make beautiful things out of the things that we consider rubbish. Kung nagpuyota sa grasya sa Ginoo. Mga kaigsunan diha ni Kristo. Si Jesus wa kahimog milagro sa Ebanghelyo tungod sa ilang lack of faith. So karon, we know that sometimes we can be also obstacles to God's grace to come to us. We can be obstacles of miracles happening in the world kung watay pagtuo. If we don't work with God. Mga kaigsuunan, pinaagi sa atong pagtuo. Itong iyan po ang tanang misyonero nga nagtrabaho sa tibok kalibutan. Ito po iyan po. Ang dilita mahimong obstacles sa mga milagro sa grasya sa Dios nga naa kanato sa atong katilingban. Nakunta, mahimuta ang tanan o beautiful and amazing disciples, preachers, witnesses, despite our own weakness. Magpabilin data sa grasya sa Ginoo. Ayon mahimutang tanan ng mga tinuod nga saksi sa iyang pulong o sa iyang gugma.